I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Gahi im tingin na kahuya. Okay na na. Gamitin electric screwdriver. Wa man ko ana. Doon na ko. Adiyo ta akong kaon. Mubalik na ko. Usa may nakaon adto? Kalit magkalami. Ma! Paliw ko sa electric screwdriver. Blas ning anhi. Nangaway pa man to nako. Karon kalit magkabuutan. Si Paing na kuya? Oh, may kalit lag kalami. Pahuamon ko niya kining electric screwdriver. Oh. Mo na ba siyang downline? Mo ba? Ako na lagi silang na-recruit, nilang Sabel. Ni seminar naman sila gahapon, nagpamember na gyud sila. Pero, gipaandar na ko sila nimo. Oh, mo ba di? Oo. Bok. Adi ano? Bago ba niya? Duha pa rin ako magamit. Gwapuha gud ini gud. Bawal yung laki. Oh. Sige, sige. Di na ko mudugay ha kay mangunta ko sa mga kaila para ma-recruit. Oh, very good, Paing. Very good. Sige, sige. Sige ninyo. Igo ko da. Laki ko na. Lamat paing. Laki ko. Nani na mabayag laki ang electric screwdriver. Mawat ang kalitan ko da. Nauyog akong hipon sa kurat. Kuya, Ah. kadungog ka to? Ha? Kadungog ka? Ingon si Paing. Manguntak na siya sa iyang mga kaila para ma-recruit. Kadungog lagi. Kadungog lagi kaila kasuko. Pero Oh. Pero unsa man kuya? nakatagaan gid ay ko. Nga unsa man? Nga laki ning iyang electric screwdriver. Ha? Wow! Ha? Wow! Ha? Lipaya ko na to gud. Tawa kuya, tawa. Daghan ni sud na to. Wow. Hmm. Daghang bagong recruit. Adik na ni akong recruit kuya. Kang Paing ni kadaghanan. Duro sa lang sa bill. Kunyang ako. Mo bito ni account. Ha? Kunyang anong ikaw ra may open? Ang angke wa magipaki. Doon na di kay paki ani. No-open ni ka. Wa. O man diha. Sa to pa. Doon na ko'y account ana boy. Unsa din ni tanawa kana tanawa na. Tanawa. Wow. Oh. Hala. Karon lang ning adlaw boy. 12,000? Karon lang. Wow. Biliban ako ng sabil og Paing ay. Maayo mbris laani day. Salamat boy ha. May problema ko kuya. Why sa pa yan? Ato ra man sad ni. Dili bahin sa kwarta boy. Aun sa day. Nga doon na nabisihan sila si nang sabil og paing. Nga dili na sila makahasol sa ubang tao. Labi na nato. Ay, bitaw ko yan, no? Kaya wa naman sila itayan magunan na to, di ba? So, di na sila magkahigayon nga masuya o magkunahon na og binuang. Correct. Mo na ako ipasabot boy. Mayuha gini na ako, kuya, sa? Ah. Di ba? Ha? Oh, nung shock man ka. Ngano ka? Ka I love my own sa nimo eh. Naugawa masa. Nibalibad ako sa una nga makigsusyo ni Imok. Pero karon nagsusyur gyapon mi. Lahi lang nga paagi kay networking man eh. Maog yun. Og dako-dako na tag nahatag niya kay siya man ang atong upline. Mao gyud. Karon pasad ko da nga lingaw raman sa day ni og dali pagyud kay kwarta. Dali ra ma kay na timing man nga daghan tag kaila nga willing sad mo invest. Panahon na Paing. Panahon? Unsay panahon na ma? Panahon na nga atong paninglan sila si Imok ug Buboy. Ha? Unsay? Katugong akong gisulti nimo sa pagsugod pa lang nato idi. Nga makabenepisyo ni natong duha dili lang bahin sa kwarta. Kundili bahin sad sa atong mga love life. Ha?
Paabot lang, buboy. Ambi kuya. Salamat. Sige. Sa kong balik sa mga kailan para ma-recruit na ko. Ilak nila akong pultahan. Kadiot, buboy. Oy! Oy! Nang sabil! Ako na ilak. Nang sabil? Ang wilak mo na ni mo. Para way isturbo. Ah? Og sabel na lang, buboy, uy. Kita ra bitawng duha. Ah! Diba, ganun na ya? Muusa na kung kitarang duha. Buboy, nahibaw ka gyud sa akong gibati para nimo, wa ba? Wag yun nang! Wag yung kumaybaw nang! Nahibaw, manggug ka, nagpaguryo-guryo ka lang. Ay, lang sikit na ko nang ha. Paguryo-guryo, baya. Ay, lang sikit na ko nang. Sabel na lang lagi. Ay, kung binuhang nang. Mura na ba ka akong mama? Ay, sos, muraraman ka ha. Ayaw, lagyan na. May buhato mabaya ko, mang-recruit pa ko nang. Ay, nagproblemahan ang recruit. Ako ray bahala, ana. Kami ra ni Paing mao'y bahala, ana. Og ikaw, pag sitting pretty na lang og paabot sa imong share. Buboy. Ayaw yun na nga. Buboy, suwayi lang ko dong. May asim pa man gud ko. Akong ipamatuod nimo. Nang! Virgin pa yung taong ko nang. Uy! Kana, mas maayo. Ay, lagi nang. Ayaw lagi ano na nga. Gabi ka na ako ha. Ayaw tanang. Tanawa ra gud ko, buboy. Oh, tanawa ning akong legs. Oh, legs din nga. kahamis pa ini. Kabusok pa ini. Asa ko no. Ika pa. Oh. Hala. Oh. Muro magdiliti ko. Sige, magkagtutok diha. Unsa na, buboy? Unsa na, ha? Nang minor mas ako nang. Nisinuibi mo man ko nang. Pwede mo din ka ikiha na. Unya, imo day kong ikiha. Ganun dili. Bahala na imo kong ikiha. Ayaw nang! Ayaw lang! Ayaw lagi! Si Bia! Ay, salamat yung kayo nga ni Anhi ka, Bia. Ay, kung pa, naimpas na unta ko. Ay... Magpaimpas sa sadayong ta ka. Lalaki ka gud, ug tiguang nas ng sabil. Dili naman siya tiguwag sa akong tanaw ganina, Bia. Mapaka-sexy pa man gani siya. Ew! Kalukod di mo buboy, oy! Mapatol ka na unta kaniya? Ha? Di sa taon, oy. O di ay? Ha? Isumbong tagi kang imok. Kalukod ni mo. Actually, kuya, di pa siya ko ganahan mo patol kay bisang maldita siya ug si pangaway na to sa una. Dakod yung gihapong respeto niya kay lagi, idaran naman siya. Pero tinuod lang kuya, no? Honest lang. Ganina, no? Wa man siya nagtiniguang og sulob good. So nakita jud nako nga, posible jud, nga may asim pa siya. Hiram buboy, oy. Eh, Hiram niya, simong-simong pa. Dako man ka imposibilidad nga magkapangasawa kag tiguang. simbak ko sa taong kuya, oy. Sa simba ko. Mo yung kapag yung simba ko. Nga klaro man simong sinultihan. Kau hinoon. Well. Age doesn't matter man. Ha? Di ba sa ko kabuot nimo? Labad niya kuya, oy. Ayaw sa daan na, oy. I cannot control you. Labay! Kalain sa da! Sinasabi niyo imong ipalabtim na ko! Wag gabae! Wa man ko mag-love team ninyo. Nagbase naman ko sa mga inistoryahan nimo. Sa akong tanaw, Oh. kung magpursige lang gina sinang sabil, madevelop gi kaniya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!